Si Jesus ug ang babayi nga taga Samaria. Juan Kapitulo 4 versikulo 1, 42. Karon, nakadungog ang mga Pariseyo nga mas daghan na ang mga sumusunod ni Jesus kaysa kang Juan, ug mas daghan na ang iyang gipang bautismohan. Sa pagkatinuod, dili si Jesus mismo ang nangbautismo, kondili ang iyang mga sumusunod. Pagkahibalo ni Jesus nga nahibaluan na kini sa mga Pariseyo, mipahaw siya sa probinsya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa ilang pagpaingon sa Galilea kinahanglan gayud nga moagi sila sa probinsya sa Samaria. Sa pag-agi nila sa Samaria, nahiabot sila sa lungsod nga gitawag og Sychar, duol sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. May atabay didto nga hinimo ni Jacob. Ug tungod kay gikapoy na gayud si Jesus sa iyang paglakaw, milengkod na lang siya sa daplin sa atabay. Udtong tutok na kadto. Ang iyang mga sumusunod milahos didto sa lungsod aron mupalit og pagkaon. Ug samtang nagalingkod siya didto, miabot ang usa ka babayi nga taga Samaria aron musag-ob. Mingon si Jesus kanya, "Paim na ako." Mingon ang babayi kanya, "Usa ikaw ka Hudyo ug ako usa ka babaying Samarianhon, nganong mangayo ka man kanako og tubig?" Mingon siya nini tungod kay ang mga Hudyo dili makigsandurot sa mga Samarianhon. Mitubag si Jesus, "Kon nahibaluan mo lang ante kon ansa ang ikahatag sa Dios, ug kon kinsa ako nga nangayo kanimo og tubig, ikaw nagayud anta ang mangayo kanako ug hatagan ko ikaw og tubig nga makahatag og kinabuhi." Mingon ang babayi kanya, "Sir, lawom ang atabay ug wala ka man gani timba. Asa ka man mokuhag tubig nga makahatag og kinabuhi? Ang atong katigulangan nga si Jacob mao ang nagkalot nini nga atabay. Siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom din ini nga atabay. Mas labaw ka pa ba sa atong katigulangan nga si Jacob?" Mitubag si Jesus, "Si bisan kinsa nga mo inom nini nga tubig uhawon pag-usab. Apan si bisan kinsa nga mo inom sa tubig nga akong ihatag dili nagayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag kanya maisama sa buhi nga tuburan nga maghatag kanya og kinabuhi nga walay katapusan." Busa mingon ang babayi kang Jesus, "Sir, hatagi ako ni anang tubig nga imong giingon aron dili na ako uhawon pag-usab, ug aron dili na kinahanglan nga magbalik-balik pa ako dinhi aron magsag-ob." Mingon si Jesus kanya, "Adto iyang imong bana og kuyuga dinhi." Mitubag ang babayi, "Wala ako'y bana." Mingon si Jesus, "Husto ka na. Wala tinuod kay bana, kay kaniadto 5 ang imong bana, ug ang lalaki nga imong gipuyo-puyo karon dili mo tinuod nga bana. Busa tinuod ka ng imong gisulti." Mingon ang babayi, "Sir, propeta ka tingali. Ang among mga katigulangan nagsimba sa Dios din hinining bukid, apan kamo nga mga Hudyo nagaingon nga ang mga tawo angay magsimba sa Dios didto lamang sa Jerusalem." Mingon si Jesus sa babayi, "Paminaw. Muabot ang panahon nga dili na igsapayan kon asa kamo musimba, dinhi ba nining bukid o kaha sa Jerusalem? Kamu nga mga Samarianhon wala gayud makaila kon kinsa ang inyong ginasimba. Apan kami nga mga Hudyo nakaila sa among ginasimba, kay pinaagi ka namo luwason sa Dios ang mga tawo. Sa pagkatinuod, muabot ang adlaw ug miabot na gani, nga ang tinuod nga mga magsisimba magasimba sa Amahan pinaagi sa Espiritu ug kamatuoran. Ug mao kini ang matang sa pagsimba nga gikahimut-an sa Dios. Ang Dios Espiritu, busa ang magsimba kanya kinahanglan nga musimba pinaagi sa Espiritu ug kamatuoran." Mingon ang babayi, "Nahibaluan ko nga moabot ang Mesiyas, ang gitawag nga Kristo. Ug kon moabot na siya, pasabton niya kita sa tanan." Mingon si Jesus kanya, "Ako nga nakigsulti kanimo karon mao na ang imong giingon nga moabot." Sa nagahisgot siya nini miabot dayon ang iyang mga sumusunod. Natingala gayud sila sa dihang nakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan wala gayoy bisan usa kanila nga nangutana sa babayi kon ansa ang iyang gikinahanglan. Wala usab sila mangutana kang Jesus kon nga nung nakigsulti siya sa babayi. Ug gibiyaan sa babayi ang iyang banga nga sag ubanan ug mibalik siya sa lungsod. Pag-abot niya didto mingon dayon siya sa mga tawo, "Dali kamo, himamata ninyo ang tawo nga nahibalo sa tanan kong binuhatan. Basen kon mao na kini ang Kristo." Busa na ngadto ang mga tawo didto kang Jesus. Sa wala pa mangabot ang mga tawo didto kang Jesus, gipugos si Jesus sa iyang mga sumusunod nga mokaon na.
Apan mingon si Jesus kanila, may pagkaon ako nga wala ninyo mahibalo Busa nagpangutan anay ang iyang mga sumusunod kon duna bay nagdala kaniyag pagkaon. Mingon dayon si Jesus kanila, ang akong kalanon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug ang paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nagaingon man kamo nga upat pa ka bulan una mo abot ang ting-ani? Apan alang kanako, ting-ani na karon. Tan-awa ra ninyo ang daghan nga mga tawo nga nangabot. Kon sa mga anihon pa, kinihinog na gayud, ug angay ng anihon. Kamu, isip mga ngani, may pagadawaton nga balos gikan sa Dios. Ug ang mga tawo, isip inyong anihunan, hatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. Busa ang mga nagapugas sa pulong sa Dios ug ang mga nagaani sa bunga managsama nga magmalipayon. Tinuod gayud ang panultihan nga nagaingon, lahi ang magtanom ug lahi usab ang mag-ani. Sama kamo sa mga mag-aani nga akong gipadala aron mangani sa mga anihunan nga dili kamo ang nagtanom. Kay lahi ang nagtudlo kaniadto kanila, ug kamo ang nakapulos sa ilang hinaguan. Daghan nga mga Samarianhon ni adto nga lugar ang mituo kang Jesus tungod sa gisulti sa babayi nga nahibaluan ni Jesus ang tanan niyang binuhatan. Busa pag-abot sa mga Samarianhon didto kang Jesus, gihangyo gayud nila siya nga kon mahimo magpabilin usa siya didto kanila. Busa nagpabilin siya didto sulod sa duha ka adlaw. Tungod sa iyang gipanudlo, daghan pa gayud ang mituo kanya. Giingnan dayon sa mga tawo ang babayi, karon nagtuo na kami kanya dili lang tungod sa imong gisulti kanamo, kon dili kami nagayud mismo ang nakadungog kanya. Ug nahibalo kami nga siya mao ang manluluwas sa kalibutan.